Kaya nga buhatan ron. Uso mo nang damang ulo ta? Nulo, buntag, manulo. Buang-buang mo kung dua. Tama din no. Ngita dahil din. Tara, kita ta. Asa man ta? Tara. Tara. Am ngita. Yo, dito mo ta. Buang wala ko na dia. Lani damang. Ani. Parang gwapo ron. Cuman, Kung makakita tagdagog tiyan. Tiyan o tiyatan. ikaw ginatiyatan mo. Nga ako may kumpanya matay yung damang ron. Ako igunit sa dako. Ikaw, mo tetong sungayan. Ayun na, di man na makuha god. ko kay sungay nas buko mo. Dili ada ko. Mahal kito, Mal, iya punggol. Kanang punggol nga damang. Tiya Tung kano nga tung. Kumbensa mo, mahal kinang kamil do. mahal kitoy. Dubai na mapalit. Tara. Kita ron. Wan, kita tayo. Okay. Basta dagog tiyan imo ha, ikaw gigunit ka. Sige, mo, jikloy. Draw ko tayo. Ada kung tiyan man na, tiyan na yata ko. Tay pingitaw sige na to. Pag nakitaan. Ubos ni bay. Bay, ubos di yung damang oh. Buangan ni mga pa. Unsik buktian. Walok bukula mo. Do, tanawa da ko. Buang na ni. Abi na udah ko na tiyan ba kay yata ko tiyan. Tara. Ay bay, dito ta modula ng balaya ba? Ingon sa lalyo. Ano na daw? Ano man? Sino ada bay? Duroy. Gingon. Naritaw dia si Gingon. Nulo lalyo. Naitae, kinaytaw. Ambot na po. Binuang siguro na. Ato na tutulay daw. Tara. Tingnan na to. Tingnan to na to. Ato daman, ilan tamang kita. Ato, to na dia. Doon mo, balaya. Doon ka na diya ka. Tawa. Hadlok ka. Kung ada magaling isaw. Basta ulay tao na. Sige. Hala ba ikaw? Dahil ako kayo makauna na karon. Hala. Kam na na, pre. Duka noy. Oh, na ikaw gina. Na tanay tae kay ito makita. Hindi tayo tao. Walang paglamang dirarabay. Naro tanya sigarilyo. Rut na. Patag dugang bro magnukulbaan mo. Pre. Asa pre, asa ka pre. Non. Si Kon ba? Kita ka bulian ni. Ay mo ganlok tara. Kagay tamang diri. Itira man ako di na tayo tao ba. Sige, pre. Ay lang mo gunit na ko. Bala ka niya. Pre. Sige nakatamak ko. Doon sa mga pre. Akong parol ba mo mo? Damang guru to, dako. Damang. Ay mo gadok dagon. Amo akong parol ba? Putaan si Brito ni akong parol. Akong parol ba mo mo lagi? Damang ngay damang diri. Ayab. Ako ni nang nila to. Mampak sa dito. Ay kita ni pre. Ay ko. Akong parol lagi. Akong parol.